Mga politiko sa Sugbo nga musuporta ni Rodrigo Duterte pagka-presidente nagkadaghan. Mayor Rama mereklamo nga pamulitika sa administrasyon ang sige og ilis-ilis sa mga opisyal sa mga pulis. First Mactan Bridge padayon nga maagyan human giundang ang pag-ayo tungod sa pagkaguba sa equipment sa kontraktor. Mga katipunero nga Bisaya gipasidunggan sa paghandom sa The Battle of 3 de Abril. May hapon Sugbog Kabisayan, gihandom kagahapon ang nabantog nga Battle of 3 de Abril nga gihimo sa mga katipunerong Sugboanon batok sa mga katsila niadtong tuig 1898. Kinigipahigayon sa mga eksena sa Dalan Calamba, Virama, JM Basa ug 13 de Abril ang aksyong gisaksihan ni Edwin Cañete. Hello. Mabulokon ang pagpahigayon kagapong adlaw sa ika-118 katuig nga kasumaran sa Battle of 3 de Abril nga gipunguluhan ni Pantaleon Villegas alias Leon Kilat. Uban ni Leon Kilat ang 5,000 ka mga katipunero nga gipanguluhan nila ni General Arcadio Maxilom, Lorenzo Gonzales, Florencio Lamas, Jose Papua ug Bonifacio Aranas. Armado sa mga sundag ug pipilalang ka mga pusil, ilang naabot ang mga katsila nga nanago paingon sa Port San Pedro. Gipahigayon ang reenactment sa panagsangka pinagi sa mga estudyante sa University of the Visayas Dance Troupe. Human sa reenactment, gipahigayon dayon ang floral offering nga gipunguluhan nila ni Cebu City Mayor Mike Rama alang sa mga katipunero. Si Alton John Nalya tinunan sa UB nga mo'y midala sa papel ni Pantaleon Leon Kilat Villegas bisan makaduha na kahigayon nga siya mo'y midala sa papel dili gihapon niya kapungan ang iyang kakulba. Kanang sa ako lang proud kayo kung ako'y napili sa among grupo nga ako'y nagdala sa pagkapantalyon niya. So karon kanang gikulbaan gyapon ko gamay sa wala pa magsugod. Pero So first time nimo. dili kaduha na nin ako nga pantalyon. So sa dunay kausaban sa first ug second. Yes, nay kausaban, daghan kausaban. Dito usab ang nagpaila nga apo ni Pantaleon Villegas nga si Lola Filipinas Ibanez nga nagdala og family picture. Si Ibanez mibutyag nga matag tuig siya mutambong sa maong kasalugan, sanglit siya man ang anaa dinhi sa Sugbo. Siya mihulagway sa ilang apuhan nga daw sama sa kilat nga mutunga lang og kalitaw sa kini nga mahanaw. Ang abilidad nga mawala ra siya, mulupad ra siya ka. Magkilat niya, muadto siya sa ang nanay ang magulang. Magbisita ra siya kay naay mga batang gagmay. Iyang gipasabot nga dili makatunga ang uban niyang paryente gumikan kay atoa sila nagbase sa Negros. Ang lulo, ako po siyang, kaya ako kamay niya din isibo nga ano niyang mga, ingon ini. Kaya ako mga kaparindihan, tas Negros. O may mga anhi, kaya katarungan lagi, ng kwarta lagi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Nagsugod na ang LTFRB sa pagka-recalibrate sa mga taxi meters alang sa pagpatuman sa bagong adjustment sa plitihan. Kinigi-aksyonan ni Edwin Cañete. Gisugna na sa LTFRB ang recalibration sa mga taxi meters. Karong buwan sa Abril ang mga taxi units nga dunay ending nga plate number 2, 4 ug 9 ang naka-schedule na sa recalibration ug silyo sa mga metro. Sa bulan sa Mayo ang recalibration sa mga taxi units nga dunay plate number nga mutapos sa 5, 0 ug 7. Samtang sa Hunyo ang mga adunay ending nga plate number nga 1, 3, 6 ug 8. Kining taxi driver nga si James Bautista nagkanayon nga wala siya mahimo kundi ang pagtuman sa balaod. Tuman putas balaod. Dili man ingon nga di nagmagahi gyud mi. Kung mao na ginawa na gyud mi mahimo sa unta man na. Pero Matod ni Rinaldo Ilnar sa LTFRB, ang dili magpa-calibrate sa metro adunay multa nga 5,000 pesos batag taxi unit. Gibalabana sa LTFRB nga hingpit nga matapos ang recalibration huban sa buwan sa Hunyo. Sa ato pa
O karon kinahanglan ang nangwanag dapat doon na magkuha ng confirmation to mga ending plates anong mga 249. 249. Okay, morning. For the month of April. Next step, Next. 507. 507. 507, that's for May. Supli na saan nga may protesta ang mga taxi driver din sa Dakbayan ng Sugbo. 5,000 pesos ang penalty sa taxi driver sa gayon nga mapakya siya sa pagpadisiling sa iyahang taximeter. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Padayon nga maagian ang First Mactan Bridge human temporaryo nga giundang ang pag-ayo nini. Ang taytayan gikatakda nga hingpit sirhan sa higayon nga bungkagon ang dala nini. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Paday nga gipagian sa traffic ang First Mactan Bridge. Abril 2, subling gisugdan og ayo ang taytayan apan naguba ang parabak-bak nga makina o giguroy na lang paingon sa tilan sa tulay aron ayuhon. Ilang tangtangon ang karang aspalto sa taytayan og ipa-carbon fiber ang deck aron mapalig-on og una butangan og bagong aspalto. Dili original nga plano ang paggamit og carbon fiber sa taytayan nga mas paspas mahuman kaysa unang plano. Usa ka kawanin sa Department of Public Works and Highways ang gipada sa Japan aron ang carbon fiber technology alang sa pag-ayo sa taytayan. Mas minus karon ang traffic sa first ug second Mactan Bridge kay wa ni klase. Minus sir, meron wala klase ron. Mao na flowing atong traffic padong dito kusog ang iyang volume. Pero kung klase pa ni, Kung klase ni sir, mas magsakripisyo gyud ang kuan. Mga motorista grabe ang traffic dito. sirado ang lane paingon sa Mactan sugod sa alas 9 sa gabi hangtod sa alas 6 sa buntag. Abrira ang 2 lane sa tulay sugod alas 6 sa buntag hangtod sa alas 9 sa gabi. Mga alas 8 kape na antod sa mga alas 10 ni volume ang traffic na gibalik na pod karon og ningaw. Siguro mabalik na pod yung mga alas 1, alas 12 mabalik na pod ang volume ang traffic. Pahimang hinon sa kontraktor ug sa DPWH sa mga motorista, hilabi na sa mga motor ang pagbantay tungod sa gibakbak na aspalto. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mayor Rama mireklamo sa kanunay nga pag-ilis-ilis sa mga opisyal sa kapulisan sa Sugbo. Iyang gisaway nga iyang gituhuan nga pamulitika sa partido sa administrasyon. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Pero mas ganahan kami yung inunita lang sa kanya. Gikwestiyon ni Mayor Michael Rama ang kanunay nga pag-ilis-ilis ug assignment sa kanagkuhan sa kapulisan taliwala sa election ban. Natahap si Rama sa lakang sa kapulisan human gipangpulihan ng dayon ang iyang mga hipi nga mauyunan. Mato ni Rama, gipatuman karon ang ban sa pag-appoint, pag-reassign ug pagsuspenso sa mga kawani ug opisyal sa gobyerno. Nagtuo si Rama nga pamulitika sa partido sa administrasyon, mo'y hinungdan nga nagsige lang og ilis-ilis ang pulis opisyal dinhi sa Sugbo ug Rehiyon 7. Not changing anymore because we are in a campaign period. What is needed is stability, continuity. Mato di Rama nga dili na kini daan matuwid kun dili daan matuwad. Gumikan kay gawas ni Chief Superintendent Manuel Gaerlan, nawagtang usab si Chief Superintendent Tambanyas, Chief Superintendent Conrad Capa, Senior Superintendent Noli Romana ug Senior Superintendent Melvin Buenafe. Matuwid. I mean, this is a demonstration of daang matuwad. Apan giklaro ni Rama nga wala siya pagsupak sa liderato sa bagong Regional Director sa Rehiyon 7 nga si Chief Superintendent Patrocinio Comendador. No, nothing against Comendador, but the process is just atrocious, much less vicious. Because no matter what, Si Komendador na assign isip kanhi Cebu City Police Director, Cebu Provincial Police Office Director. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ludo Power Corporation misalikway sa pasangil nga makadaot sa panglawas sa tao ang ibuga sa planta sa kuryente nga ilang tukuron. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Ang aso sa tambutso sa sakyanan mas grabe og ikahatag nga kadaot sa panglawas sa tao kung itandi sa mga moderno nga coal power plant. Matod sa Ludo Power Corporation Community Relation Officer Nelson Ubalios, mas delikado ang kahimtang sa mga driver nga nagmaniho tibok adlaw sa kadalanan. Apan bisan sa kadelikado sa panglawas og sa kagamay lang sa kita, padayon sila nga nagserbisyo sa mga pasahero bisan way mga benepisyo nga madawat. Minimal amount dalhon ta nila ngadto sa lugar nga gusto nato sa pinaka-convenient way. And yet, ang kaning mga driver, maoy luoy kayo, kay maoy way benepisyo nga gihatag
murabag na neglected ang ilang kuan ba, ang mga driver na biyaan nato sa pagtanaw sa Ang coal-fired power plant nga ilang tukuron sa barangay Sawang Calero gisupak sa mga sakop sa Sanlakas o Greenpeace o mga environmentalist tungod sa hinungdan nga makadaot kini sa panglawas sa tao. Gihulagway ni Yubalios nga miagi na nga limpyo ang aso nga ibuga sa panghaw sa planta sa kuryente. kanang dili na maayo iyang makina, so mo-emit yun na og mga pollutants nga ri sa atong society in which directly na nga atong gihanggab, no, atong ginhawa. Maayo unta nga motan-aw ang atong gobyerno ana nga tagaan na og emphasis. In fact, I would encourage sa mga environmentalists nga tabangan diha nila ang mga driver og ang tag-iya sa mga nagnegosyo og mga jeepney kay luoy, as we said, luoy kayo. $500 million nga planta nga tukuron sa 12.5 hektarya nga luna sa karaan nga oil mill. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Ganyete, News 5. MCIA misaad nga di masinati sa mga pasahero dinhi sa Sugbo ang nahitabo sa NAIA Terminal 3 nga nawadan og power supply sud sa 5 ka oras. Si Jinky Receipt sa detalye. Nunot sa nahitabong power outage sa NAIA Terminal 3 nga mila natug 5 ka oras Sabado sa gabi, ang Mactan Cebu International Airport silang bahin mipasalig nga doon na sila'y igong generator sets nga magamit panahon sa taas nga brownout. Si Nigel Paul Villarete miingon nga doon na sila'y kaugalingon nga genset samtang doon na sab ang GMR Megawide Consortium. Kanunay sab nga unahon sa Mactan Electric Company ang paghatag og supply sa kuryente sa airport labi na sa panahon nga makasinati kini og kakuwang. Problems now with our controllers, so we cannot actually during deficiencies we cannot give full power to the terminal as a whole, but it will continue to operate. Sigon ni Villarete nga bisan og dunay kalit nga pag-brownout apan padayon sila nga mag-operate. Labi na niining panahon sa summer, din grabe ang pagsaka sa mga pasahero sud sa maong tugpahanan. Even during brownouts, it will continue to operate. There might be some areas in the airport which might be dimmed, but it will not the passenger areas, not the passenger areas. Sa NAIA, kadlaw na dihang nabalik sa normal ang kuryente nga naghatag og kalisod sa mga stranded passengers. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Gawa sa adunay labing ubos nga crime rate, insurgency-free ang lalawigan sa Siquijor. Inigi pahibalo ni Colonel Arnulfo Matanggihan sa 302nd Brigade sa Philippine Army. Matud niya dugay rang luwas gikan sa mga armadong rebelde ang maong lalawigan. Iyang gipasalig sa mga kandidato nga luwas ra silang mangampanya sa mga kabukiran sa tibok lalawigan labi na karong panahon sa eleksyon. Yung problema natin, wala tayong ganong problema dito sa Siquijor na ini-expect dahil wala talaga mga armadong NPA dito sa Siquijor. Covenant signing gipasiugdahan sa mga pulis ug COMELEC sa lalawigan sa Siquijor apan dili tanan nga mga kandidato ang mitambong. Kini giaksyonan ni Jinky Receipt. Niadtong Sabado sa hapon gipaygayon ang labing unang peace covenant signing sa kasaysayan sa lalawigan sa Siquijor. Mitambong sa maong kalihukan nga gipasiugdahan sa kapulisan o COMELEC ang mga local candidates gikan sa nagkalain-laing partido apan mas dominante kanila ang Partidong Liberal nga nagsulob sa ilang party color. Namatikdan nga wa mitunga ang pamilyang Fuwa kinsa subling magpapili og posisyon og ilado na nga nagserbisyo sa Siquijor sa nanglabayng mga katuigan. Sa maong tigok, duha lang gikan sa 5 ka kandidato pagka-gobernador ang mitunga sa covenant signing. Kayo ni karong panahon na kay ga-adapt kita og clean and honest election. To make sure that there is that kind of mindset, that we share the common purpose, not really for us, but being able to protect also the interests of the people who would be deciding for this election. Tinguha sa COMELEC nga mapatunhay sa pulis ang kalinaw, pinaagi sa police visibility sa mga polling precincts panahon sa eleksyon. Gawas ini, giawhag sab sa COMELEC ang PNP nga magpabiling neutral lamang ug way dapigang kandidato aron malikayan ang kasamok. Usa ka platoon gikan sa 47th Infantry Battalion ang ibutang sa Siquijor. That's part of our preparation. We'll put
more PNP, more armed forces here. And also we are doing this in other places. So the more security personnel we have, then the better. And we will be working with the PNP together with the COMELEC in providing security to COMELEC personnel, in securing polling places, in securing route for the election, and any other requirement with regards to security. Matod sa Pangulo sa Siquijor Provincial Office, tulo ka mga lungsod ang gipaubos nila sa election watch list of areas tungod sa intense political rivalry. Ang tulo ka mga munisipyo mao ang Lazi, Maria ug San Juan. Si Senior Superintendent Erson Digal miingon nga duna na sila'y resolusyon kabahin niini nga gitakda nilang isumiter sa PRO7. Pangod ang mga tao ra gipabuton o kisilang butuhan. Dili ipaagi og mga harassment, violente nga ang simbahan sa ilang bahin miawhag sa publiko nga siguruhon ang usa ka malinawon ug matinud-anong eleksyon. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka mga sospek sa nahitabong tulis sa dakbayan sa Bugo na ila na sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Christine Gallego. Nailhan na ang mga sospek sa pagpanuli sa Gaisano og Junrex phone shop niadto miaging semana sa syudad sa Bugo. Usa sa mga kawani sa mga cellphone accessories shop gigapos sa mga tulisan mao'y positibong niila sa usa sa mga sospek. Gibutyag ni Senior Superintendent Clifford Gayranod nga dunay mga nag-awol nga pulis nga posibleng sakop sa usa ka ilalong robbery syndicate. I have already the names but I will not divulge because I want to score big on these groups para once and for all para makakuha na to na sila ma-neutralize. Ang mga gitudlong suspect posibleng miyembro sa dakong sindikato sa drogas nga naglihok sa norte. Plano ni Gayranod nga ilakip kini nga kaso sa ilang one-time big-time operation. Ningon sab si Gayranod nga nalang bigit sab sa negosyo sa droga kini mga gidudahan. Nalipay si Gayranod sa bagong na-assign na RD sa PRO7 diin pagsugpo sa drogas ang gustong tutukan niini. He is against drugs. So illegal drugs. So at least I found another kakampi in my fight against illegal drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5. Vice Mayor sa Talisay nga si Romeo Villarante ubos na sa One Cebu Party ni gubernatorial candidate Winston Garcia. Si Villarante milansar og midaog isip Vice Mayor ni Mayor Johnny V. De Los Reyes ubos sa Liberal Party apan mibuwag aron mudagan pagkamayor. Nunot sa iyang pagsuporta kang Winston Garcia, si Mayor Rodrigo Duterte usab ang ilang paluyuhan pagka-presidente. Duha na ka mga kandidato pagkamayor sa Talisay City ang mupaluyo kang Duterte human ng luod si Mayor Johnny V. De Los Reyes sa LP. Join with us. We are very open. Kasi naman among presidente. Ngayon mag-rally sad si GBR at sad siya. Okay, we are open the possibility. Duterte gihulagway nga manluluwa sa nasod gikan sa gidili nga drogas ug kriminalidad sa nasod. Sumala sa usa ka political science professor, magpabilin usab ang kaligo ni Vice President Jejomar Binay sa masa samtang misandig ang popularidad ni Poe sa artista nga ginikanan. Bisan nagpadayon ang paglambo sa ekonomiya, naputos ang kandidato sa administrasyon sa mga pagsaway sa mga kapalpakan nga nahimo niini. Ani ang report ni Ryan Sorote. Messiah who can solve all these problems. Alang sa Political Science Department sa University of San Carlos, dunay tagsa-tagsa ka mga karisma ang mga presidentiables. Alang sa Bisaya nga si Mayor Rodrigo Duterte, gihulagway siya nga usa ka misiyas o mangluluwa sa katawhan batok sa kriminalidad ug sa drogas. Makita kini sa kadaghan sa mga motabong sa marali ni Duterte nga mapunog pagsaway sa administrasyon. Gawas usab sa iyang pagkabisaya, maayo usab pagkadala ang public relations sa iyang kandidatura. In 3 to 6 years. So in other words, Duterte is like a messiah to the people, criticizing the incumbent government. Labing bago usab si Grace Poe sa mga presidentiables nga nahimong MTRCB chairman ug karon first time senador. Always ready hinon si Poe sa mga isyu nga iyang gipakita sa mga presidential debate isip graduate sa political science. Nakatabang usab ang kasikat sa iyang amahan nga si Fernando Poe ug inahan nga si Susan Roses.
She is the adopted daughter of two popular personality in the showbiz industry, and we are referring to FPJ and Susan Roses. Di sad nga i-underestimate si VP Binay nga dunay solid nga mga supporters gikan sa mga kabus. Di sila sama ka-active sa social media sa mga supporters ni Duterte ug Poe. Na matud pa ni Binay ang boto sa masa, nga matud pa daling makalimot sa mga isyu ug mo'y mipadaog niya ni atong 2013. Positibo sa mga epekto sa underdog image ni Binay sa mga kabus nga botante. But we cannot underestimate the possibility of Binay winning the race because again, Binay has the solid mass support. Kung si Duterte ang tigsaway, si Rojas pod ang tigdepensa sa administrasyon. Pakyas pod ang PR ni Rojas sa pagpahumot ni ini taliwa sa problema sa laglagbala, sa 44 ug sa Mamasapano Massacre ug relief operation sa Typhoon Yolanda ug pinili nga paggukod sa mga kurap sa gobyerno. Hinon, mapasigarbog hapon sa dang matuwid government ang positibong epekto sa ilang mga reforma sa ekonomiya sa nasod. If Duterte is the messiah, is the main critic against the government, people saw him as the defender of this government, and that is not doing it's not doing good insofar as his campaign is concerned. If he keeps on defending tuwid na daan, he gains more critics, he gains more opponents. Patay na usab ang kandidatura ni Senador Miriam Santiago tungod sa iyang problema sa panglawas. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka Subuano ng bagong gitudlo nga hepe sa Police Regional Office 7. Usa ka turnover of command ang gipahigayon kaginihang buntag nga gitambungan sa ubang opisyal sa Camp Crame. Si Ray Pasaporte sa report. Karong adlaw pormal na nga nilingkod si Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. hulip kang Chief Superintendent Manuel Gaerlan. Mga retiradong General sa Rion 7 mo'y mitambong sa gipahigayong turnover of command kaganiyasud sa PRO7 grounds. Si Gaerlan atuan na karon gibalhin sa PRO11 nga sakop sa Davao Region. Way mahimo ang General gawas na lang sa pagsanong sa kamanduan gikan sa Campo Crame. After serving the best PRO in the Visayas, I asked myself, who could be luckier? Who am I to refuse such an opportunity? For this, I thank the Chief PNP, the SILG, the Commander-in-Chief, and of course the Director of Personnel and Records Management for their trust in my leadership. I just regret that my stint here at PRO7 was cut short. Sa kapintulo ka buwan sa iyang paglingkod sa PRO7, gipasigarbo ni Gaerlan ang iyang mga kalampusan ilabi na sa mga dagkong kalihukan. Diin ang Sugbo maoy host ni ini sama sa 51st IEC. Sinulog og second presidential debate nga walay natala nga panghitabo. Gikan Enero hangtod Marso ang kapulisan nakakumpiskar kapin sa 500 ka armas ug kagamitan niini sa raid didto sa Danau City. Sa kampanya Batok Loose Firearms, sukad gipatuman ang Comelec gun ban. Matud ni Gaerlan, nakasakmit ang kapulisan kapin 300 ka armas, din 243 ka tawo ang nadakpan ug napasakaan og kaso. Sa kampanya sa gidili nga drogas, dulan usa ka libo ka anti-drug operation nga niabot kapin sa 1,003 ka tawo ang nadakpan ug kapin sa 6,000 grams ang nasakmit nga shabu nga mobolor kapin 70 milyones pesos ang kantidad niini. Subay niini, gipasalamatan ni Gaerlan ang tanang kapulisan sa Rion ni suporta kaniya bisan sa hamubo lang nga panahon sa iyang paglingkod. Ang bag-ong regional director usa ka Subuanon. Siya usab ang unang Subuanon nga nahimong regional director nga usa ka PNP graduate class 85 kay kasagaran nga ibutang sa maong posisyon gikan sa PMA. Garbo alang kaniya nga musilbi sa mga Subuanon ug sa tibok Rion 7 sanglit iyang mga labaw ni salig usab sa iyang katakos. Matud ni Komendador, ang nasugdan nga programa ni Gaerlan iyang ipatuman ilabi na ang kampanya sa gidili nga drogas ug armas apan usa sa iyang pahimug-atan ug tutukan ang crime prevention ug crime investigation. A PNP that can be relied upon to use its power appropriately. It will be towards investigation. When we investigate crimes, we have to see to it that we will be solving more crimes.
will be arresting more wanted criminals, and likewise will be putting these criminals behind bars. And if need be, and if they resist, then we deal with the final blow in order to neutralize them. All of this in accordance with the law. And I do recognize the precursors of the crime, which are actually the means to commit the crime. And one of these, the topmost problem is drugs, illegal drugs in our midst. Iyasab gisaad nga limpyuhan ang hanay sa ilang organisasyon. Ilabi na kadtong mga pulis nga nagpabadlong ug kadtong na destino sa anti-drug unit nga dudahang gipangwarta ang ilang mga operasyon batok sa drugas. Bugtong gipasalig ni komendador nga malinawon ang umaabot eleksyon sa sunod buwan. I respect whatever your opinions. It's a matter that they should also respect the post that I have just assumed, and siguro kung na sila ikuan unya na siguro kung makita while I'll be performing my duty. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Wala madayon ang pinirmahay sa Peace Covenant sa Lapu-Lapu City niadtong Sabado. Human wala magkasabot ang organizers kung kinsa ang mangibitar sa mga kandidato. Kinigyaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang Peace Covenant ipahigayon unta sulod sa simbahan sa Berhen sa Rigla sa alas 12 sa udto niadtong Sabado. Gipasabot ni Reverend Father Leonardo Cabrera nga wa sila magkasinabot sa kapulisan kung si kinsa ang mopadala sa invitation sa mga politiko. Kini may una niyang pag-organize sa kalihukan ug nagtuo nga mga pulis ang moimbitar sa mga kandidato. Nangutana ko kung unsa ang buhaton, no? O gani nag-follow up ako, no? Ang ako understanding na a meeting with all the candidates and COMELEC and all, and I was invited. I thought the meeting was at 2 p.m. on the 29th. Today? They had on the 29th, March 20, and then apparently they met in the morning. So I really didn't know. Matud sa hepe sa Lapu-Lapu City Police Office Director Senior Superintendent Arnel Libid nga dunay wa pagsinabtanay. Matud niya ang Peace Covenant usa ka religious activity ug nagtuo sab siya nga ang pari maoy moimbitar sa mga kandidato. As I talked with Father Cabrera a while ago, yun nga po, we will give them the names of the candidates and the church will be the one who will send the invitation. Nabigyan po ba natin siya ng mga names ng mga candidates dito sa Lapu-Lapu? I-kan pa lang po, ibibigay pa lang po natin. So it is better we will reschedule ito no April 9. Sa upat ka magpapili sa pagkamayor sa Dakbayan, mito nga si Rolando Patalinghog ug ang kumpletong line-up ni uban sa mga supporters. Mao lagi sad to say ba nga ang uban parte wa man kaari ya kami pud na pahibaw mi sa taga-media na pud na ni-text sa moa ya gahapon gipada ang COMELEC parte pud ani so na-receive na mo gahapon. So hopefully kung kay gusto mo reschedule by April 9 uli nga ang uban mo nga punta para madayon ganing Peace Covenant kay kami ganahan gid kami ning Peace Covenant kay para limpyo ug honest ato election. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Dili mo to ang provincial standard bearer sa Liberal Party nga kayang ihatag sa One Cebu ang labaw pa sa 1 milyon nga botos ngadto ni presidential candidate Rodrigo Duterte. Si Jinky Receipt sa detalye. Imposible. Mao kini ang pahayag ni Cebu Governor Junjun Davide dihang gikuhaan siyang reaksyon kabahin sa pahayag sa iyang kaatbang pagkagobernador nga si Winston Garcia nga hatagan nila si Davao City Mayor Rodrigo Duterte og labaw nga 1 milyon ka botos. Alang sa incumbent governor sa LP, pagpangilad sa mga kandidato ang gihimo sa partidong One Cebu ngadto ni Duterte. Nawad-an siya og pagsalig dihang gibiyaan sab sa maong partido si Vice Presidente Jejomar Binay kinsa gisaaran sab nila kaniadto og 1 milyon nga boto. Karon niya sa aran na po si Mayor Duterte nga tawag 1 milyon. Kana ba? Kanang I don't know, lahat po tingali siya kung nauna mo
ang iya mo nako. Pangilad ba, ilalo niya kandidato ba? Wa mahulga ang Liberal Party sa pasalig sa One Cebu kang Duterte. Inay paninguhaon nila nga makadaog ang LP dinhi sa lalawigan sa Sugbo. No, I never made a promise. I said, we will work hard to ensure his victory here. Kaya na po, imposible po na. But we work hard, no? Di magkuparehan lang mo saan o kining mga anang numero 1. Di sa muto si Davide nga apil nga makahig sa kasikat ni Duterte si Winston Garcia, ang gobernador igurang mikatawa niini. So he believes Garcia probably thinks na madalas siya mabira siya ni Duterte. I doubt it. Sa among pagpanoroy, sa among pagpangampanya, salamat sa Ginoo may man ang may man ang response sa atong mga kaigsuonan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Bagang duot sa mga supporters mihugop sa rally ni Duterte sa Toledo City. Bisan mga konsyal ni Mayor Sani Osmeña, kinsa mi suporta ni Binay, wala magduwa-duwa sa pagpadayag sa ilang suporta sa mayor sa Davao pagka-presidente. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 3 pasado niadtong Sabado sakay sa usa ka chopper si presidential candidate Rodrigo Duterte ug running mate ni ini nga si Alan Peter Cayetano kilid sa City Hall sa Dakbayan sa Toledo. Nitugpa ang chopper nga gisakyan sa duha nga gisugat sa mga dumadapig niini. Sila si Duterte ug Cayetano may courtesy call kang Toledo City Mayor John Henry Osmeña. Si Duterte niingon sa matag lugar diin sila mo pahigayon og kampanya. Ilaon ang himuon ang paghatag og respeto niini sa local chief executive. Matud ni Duterte, wa magpasabot nga nangayo siyag suporta kang Osmeña. Kinsa una nang mipadayag ang mayor nga iya gihapong paluyuhan si Jijomar Binay. Apan dugang niya nga hulaton na lang ang resulta niini kaysa pagkakaron. Sayo pa kaayo nga kumbinsiyon niya si Osmeña. Sanglit na hibaw na ang tao si kinsa ang butaran ug kinsa sab ang dili butaran. We are nearing the end game in a few days. You just might as well just maghintay na lang tayo kung anong resulta. It's about too late to convincing people. It's either by this time, alam na ng Pilipino kung sino ang botohan niya, kung sino hindi. It's a small percentage will be swayed towards the election day. Barring serious complication in our lives, mamatay ka o mano, well, that's another thing. But I think that by this time, tapos na ang election. Cebu is the best proof that federalism will work. Despite the limited resources na binibigay ng Manila sa Cebu, you see how Cebu has boomed over the decades. That's one reason. Of course, sentimental kay Mayor dahil isa Cebuano, but it also is a showcase that federalism can work because Cebu is doing it with limited resources. Si Osmeña niingon ang iyang uyuan nga amahan ni Senador Serge Osmeña mo'y higala sa ginikanan ni Duterte. Mangawa na siya masorpresa nga mo courtesy call kaniya ang mayor sa Davao City. Hinoon iyang gitataw di niya pugngan ang iyang mga konsihal. Si kinsa ang paluyuhan sa presidente ug vice-presidente. Nasaan may mga konsihal natin? Ayan, mga tignan mo anong ba? Gani gipakita ni Osmeña ang rest ban ni Duterte nga nasa bukton sa iyang mga konsihal. 10 ang aking konsihal, lahat naka-bracelet na Duterte. How about you, Mayor? He understands. Pabayaan mo muna ako. Dahan-dahan. Mahirap namang ibiglain. Hinay-hinay tag-ibot. Human sa courtesy call ang kampo ni Duterte ug Cayetano, nipahigayon og caravan. Uban ang mga supporters ni ini sa Tercero Distrito paingon sa parola duol sa Pantalan din gihimo ang rally. Daw nilugmaw ang mata ni Duterte, ibabaw sa entablado human nakita ni ini ang libuan ka supporters nga naghuwat kaniya. Gibutyag ni ini nga sud sa usa ka dekadahan. Wa siya makatilaw og pildi sa Davao City. Hinungdan
Malaumon si Duterte nga mudaog karong eleksyon. Sanglitwa siya'y isyu sa korupsyon dili sama sa ubang kandidato nga naduhig sa korupsyon. Usasab sa nakapaaghat kaniya nga mudagan sa labing taas nga posisyon sa nasod. Maong nagpadayon nga korupsyon sa mga nagtungkaw sa katungdanan, criminality ug ang drogas nga mo'y usasab nga problema karon nga giatubang sa atong katilingban. Ang centerpiece ko dito is federalism. Of course, corruption and criminality, lalo na drugs, which they refuse to acknowledge. Kung sa may mga atake nilang ihawa sa ako, ako tigpatay kriminal, mo patay mo yung tao. Patay gani kung gugma sa babae. Taliwa sa rally, gipasalig ni Duterte sa libuan ka supporters ni ini nga kung siya ang mudaog iyang ipadayon ang Pantawid Pamilyang Pilipino program kon for peace. Diin dugangan pa niya usa ka sakong bugas aron sudan na lang ang paliton sa pamilya ni ini inigdawat sa financial assistance. Butang nga gikalipay sa mga tao nga nitambong sa maong rally. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. One Cebu Party ni gubernatorial candidate Winston Garcia misad sa paghatag og labaw nga 1 ka milyon ka botos ni Duterte. Ang One Cebu mibiya sa ilang pagsuporta kang Binay ug mibaling ngadto ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang Bisaya nga si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang paliyuhan sa One Cebu Party sa pamilyang Garcia human mibiya sa United Nationalist Alliance ni Vice President Jejo Marbinay. Nagkita si One Cebu gubernatorial candidate Winston Garcia ug si Duterte niadtong Sabado sa usa ka closed door meeting. Matod ni Duterte, niadtong Sabado naapa sila sa panagsabot sa posible nilang alyansa. Wala ako, basta we are still talking. Wala pa yung final. Niadtong Domingo, may pagawas og statement ang One Cebu nga nag-endorse na ni Duterte pagka-presidente. Gisado sab sa One Cebu ang paghatag og 1 ka milyon nga labaw ni Duterte nga nabuhat sa partido niadtong 2004. Milabaw og 1 ka milyon ka boto si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa Sugbo. Doon na say kasamtang 2.7 registered voters ang tibok Sugbo nga labing dako sa tibok nasod. Matod sa mga Garcia, kinahanglan na nilang suportaan ang usa ka Bisaya alang sa pagka-presidente nga matod nila dunay katakos sa pagdala sa nasod. Ligo na daan ang koneksyon ni Duterte sa Sugbo kansang pamilya lumad nga taga Danao sa mga Durano sa 5th District. Hinoon, ang independente nga si Grace Po ang opisyal nga paliyuhan sa mga Durano. Matod sa One Cebu, nagsama ra ang plataporma nila kang Duterte sama sa pagbatok sa korupsyon o sa peace and order. Una nang misuporta ni Duterte sa Talisay City Mayor Johnny V. Doles Reyes nga bibiya sa Liberal Party human ng luod sa partido. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Labing dako nga Easter egg sa tibuok kalibutan nakahimo sa pagpakaon sa kapin 50,000 ka mga katawhan. Kung asa kini ania ang report. Siguradong gipuy-an na sa chocolates ang mga taga Bariloche sa nasod nga Argentina human nila gipistahan ang labing dako nga Easter egg sa tibuok kalibutan. Naila ang Bariloche isip Little Switzerland sa Argentina tungod kay gawas sa bugnaw nga klima niini sikat sab ang maong lugar sa paggama og mga tsokolate. Maong dili na ikatingala pa nga sa maong lugar sab magikan ang labing dako nga tsokolating itlog sa tibuok kalibutan. Kapin sa 8 ka metro ang gitason sa mong higanting Easter egg sa Bariloche nga gitabangan sa pagluto sa kapin sa 70 ka tawo gamit ang 8,000 nga kilo sa chocolates. Mas taas pa sa usa ka ordinaryong panimalay ang Easter egg sa Bariloche, maong dili na malalis pa nga mao na gyud kini ang labing dako nga Easter egg sa tibuok kalibutan. Tungod sa kainit sa panahon, dali nga natunaw ang maong tsokolate nga nihulma og itlog. Maong gipaniguro sa event organizers niini nga mapangapod-apodayon ang mga tsokolate sa kadaghanan. Giban-abanang miabot sa kapin 50,000 ka mga katawhan ang nakatilaw sa maong tsokolate gikan sa hinulmang dambuhalang itlog. Og mo kadto naglangkob sa tong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, uban ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukwat Sera ang word of the day nagkanayon. Ang gugma mura ra nagpagkaon, dili angay duwaan kung di ka gustong magabaan. Agay.
ugma murag chocolate. Yeah. Murag pagkaon. Kita ka to kadako sa chocolate. I just made a comment actually na it's so huge. And then, lami pa baka to. Makontrol pa baka ang quality when you cook it, no? Kay mo man to gibantog nga lugar nga maayo mobuhat og chocolate. Chocolate. Thank you sa akong chocolates, Glenn, and welcome back. Daghang salamat. Yes. Maugat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!